Babe. Ah, babe. Pero ipalit na ako unsay gusto nimo. Kay mulaka ko adto lang pipitit. Salamat, babe, ha. Ah. Sus ka uwaw ana, uy kana bitong magsalig uban na. Tapong ko, likod bakol. Mao jud. Ako, di jud ko magsalig maning kamot ko eh. Wala na. Wa ko inyong gipadugdog. Ay, Na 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 Jisa gi kag istorya? wala, Wala di ba? Ay, kanang. Naigo di. Ngano dai kasalig dai ka? Uh-oh. Mao nang kita kamuha ay jud mo pagsalig uban na maning kamot taga tuwa. Kay dili ta mga pungkol. Nagkuan mo ko nang sideline. Sama ta disable. Di pas anang uban din Ay, ha. ko nang duha mi nanarbaho kay mas dako pa mi. Hindi ka nang magsalig ka na mga disable. Oo. Ano mo na? Mo Mao na. jud. Pero kompleto ta mi. Hi! 3 hours later. Jisa! Jisa! Gawas na! Gawas na, Jisa! Jisa! Gawas! Gawas na, Jisa! Naman! Sa! Di ka mo gawas? Ha? Nga naman? Ay, Nga naman? Ha? wala ba? Sa man ka? Iuli ang kwarta sa among bana. Ayaw jud limod, ayaw jud limod ha kay nakita ra ba nako sa GCash akong Hindi pa bana ka. nga dito mo pangalan. Hay, ka mga isog, misog pa sa diri sa akong tugkaran. Hoy, kamo, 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 di mo kamo ganahan magsalig ko sa akong bana. Eh, di sa inyong bana ako nagsalig.